brothers and sisters in Christ, dalayigon ang Ginoo sa walay katapusan. Ug ang Iglesia sa San Isidro Seventh-day Adventist nagmugna og upat ka grupo sa maong care group. Uban sa tabang sa Ginoo, adunay upat ka buok grupo sa care group. Group 1 mao ang the sinners group saved by the grace, group 2 the tree of life, group 3 the chosen one, group 4 Abraham. Ug ang mga kaigsuonan madasigon nga miapil sa buhat, andam nga mopagamit sa buluhaton aron ang mensahe mapadali nga may paabot ngadto sa mga katawhan nga wala pa masayod sa kamatuoran. First Elder Remetero naghatag sa iyang pangpadasig ngadto sa mga kaigsuonan. Alang sa mga kaigsuonan, gina-encourage nako nga maapil sa buhat sa Ginoo aron mapadali ang maong buhat atong imantala sa tibok kalibutan para makahibalo ang tanan sa kamatuoran ug si Hesukristo mobalik na aron kitang tanan makapat pamahulay na og makapuyo nianang langitnon puloy-anan nga gitagana alang kanimo ug kanako. Ang Dios magpadalangin. Sister Diosdada Kemko naghatag sa iyang nabatyagan mahinungod sa care group. Ako lang kaingon na kanana ang nalipay ko nga doon ako'y na dungog nga mensahe pati sa Ginoo. Sa Mateo 24:14 nagaingon, "Og igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan." This is Lorly A. Dadala reporting to Hope Channel, sharing love, changing lives.